hapon. Kabalo mo, sa Ginoo, ang importante is atong heart. Sa giving, ang importante sa Ginoo atong heart. Sa atong pagsimba karong buntaga, ano sa importante atubangan sa Ginoo? 'Di ba? Ang heart. Now so before mag-start ato ang praise and worship, gusto na ko masabtan ni sa tanan, no? It's not about the music, dili ang unsa pa, kundi it's all about our heart. Because if our heart, kung dili siya ready to connect sa presensya sa Ginoo, simpag unsaon sa praise and worship team na to, dili ta maka-connect sa presensya sa Ginoo. So this morning gusto ko nga manindog tang tanan, i-set aside sana unsay gibiyaan nimo sa inyong balay karong buntaga, unsay gibiyaan nimo kaganina before ka nigawas inyong balay. And I want you to set your hearts, no? Lord, para ni nimo, no? Ipagawas nako akong tingog, ilukso nako akong tiil kung mahimo nako, ilihok nako akong lawas for you, Lord. No? Mahimo na to ni if our hearts again kanang connected ta diha sa Ginoo. Let us pray. Hallelujah, Lord. Salamat kayo ning kabuntagon, Ginoo. We just welcome your holy presence in this place, Lord God. Set our hearts this morning, Lord. Ang matagtag sana mo kakinabuhi, our mind, our soul, Ginoo, nga walay mahimong malabyan, walay mahimong magtindog lang. But Lord, mahimo ming makakonect sa imong presensya karong buntaga. We will give our best, Lord. Among mga tingog, Ginoo, para kanimo. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo. We love you. That's why we worship you in the name of Jesus. Amen. Amen. Hatagan na itong kusog nga pag-welcome ang presensya sa Ginoo. Come on, napay mas kusog, ana. Yes, Lord. We welcome your presence in this place. We welcome you, Holy Spirit. Lord, hallelujah. Hallelujah. Good morning, everyone. Mayong buntag sa itong mga kaigsunan diya online. Lingian sa naimuhang tapad, be. Hingna, good morning. Salamat nga naa ka, Brad. Salamat nga naa ka, sister. Hingga si Jake, iset na to atong heart. Are we ready this morning? Naset na ba ni may mong kasing-kasing to encounter the King of Kings, the Lord of Lords? Man, we are here para muhatag ta sa Ginoo. Muhatag ta sa atong pagsimba, atong pagpasalamat because He is so good. Maayo ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Amen. Sa tanang panahon, maayo ang Dios. O, maayo ang Dios sa tanang panahon. Amen? Come on. Kung maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi, ipakpak ng imong kamot. Atong awitan, atong sayawan, atong halaran ng atong buhi nga Dios. Amen. Come on, sing. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Come on. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. Come on. Ang nita sa Facebook ni mo kasing-kasing. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Yes. Thank you, Lord. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are
are, yes you are. So good, yeah. Yes you are, yes you are, yes you are. 'Cause you are good all the time, all the time. Yes, you are good. You are good all the time, all the time. You are, come on, declare this. You are good all the time, all the time. You are good, 'cause you are good all the time, all the time. You are good. Come on, dance for Jesus. Woo! We worship you. Hallelujah. We worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah. We worship you for who you are. You are good. Yes, you are, yes, you are, yes, you are. So good, so good. Thank you, Lord. Yes, you are, yes, you are, yes, you are. Come on, one more time. You are good all the time. All the time. I-declare niyo si Makinabuhi. Lord, you are good. All the time. All the time. You are good. 'Cause you are good. All the time. Sa tanang panahon, Ginoo. Maayo kay ka. 'Cause you are good. All the time. And all the time. You are good. Yes! We can celebrate your goodness. We can celebrate you, Lord. Come on. Lord, you are good and your mercy endureth. Tungkol sa iyang grasya o kanoy na ataron. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation and tongue, from generation to generation, we were. Come on, clap your hands like this. For who you are, we worship you. We worship you. Hallelujah. We worship you for who you are. For who you are. For who you are. You are good. Yes, you are good. Come on, give him praise. You are good, Lord. Sa tanang panahon. Oh, maayo kay ka, Lord. Wala ka mo pakyas. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Yes, Jesus. Truly, Lord, you are good. Your mercy endures forever. Basin pa, Ginoo, maot among giatubang. Dili maayo, Ginoo, pero ikaw maayo, God. You are in control, Lord. Thank you, Jesus. We can sing about your goodness. Come on, let's just lift up our hands for the Lord. Connect in His presence. Thank you, Jesus. People come together, strangers, neighbors, a blood is one. Children of generations, of every nation, His kingdom come.
So don't let your heart be troubled. Hold your head up high, don't fear no evil. Fix your eyes on this one truth. God is madly in love with you. So take courage, hold on, be strong. Remember where our help comes from. Don't let your heart be troubled. Hold your head up high, don't fear no evil. Fix your eyes on this one truth. God is madly in love with you. So take courage, hold on, be strong. Remember where our help comes from. Praises and worship be raised to heaven. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Swing wide, all you heaven. Let the praise go up as the walls come down. All creation, everything with breath, repeat the sound. All His children, clean hands, pure hearts, give praise to God. His name is Jesus. Come on, church. Woo! Swing wide, all you heavens. Let the praise go up as the walls come down. All creation, everything with breath, repeat the sound. All His children, pure hearts, give praise to God. His name is Jesus. Come on, let's sing it out louder this time. Swing wide, all you heavens. Let the praise go up as the walls come down. All creation, everything with breath, repeat the sound. All His children, clean hands, pure hearts, give praise to God. Our salvation is in His
Thank you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. We sing worship to you, Lord. For you are our Savior. We raise our hands to you, Lord. Jesus. No other name, Lord, worthy of our praise. No other name that saves us. No other name that heals us, redeems us. It's your name, Jesus. Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, risen King, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. Oh, the heavens shout your praise. Oh, creation bows to worship you. How wonderful, how beautiful, name above every name. Exalted high, God, you're so wonderful, Lord. How beautiful, Jesus, Jesus. Worship you, Lord. Name above. His name is Jesus. Oh Lord, we worship you. Jesus, beautiful Savior, the God of all majesty, risen King. All creation, all the heavens shout your praise. Yes, Lord. All creation, yes, to worship you. How wonderful, how beautiful, name above everything. You are exalted high, Lord. How wonderful, how beautiful, Jesus, your name, the name above every name, Jesus. Yes, Lord. I will sing forever. Yes, I love you, Lord. Jesus, from my heart, Lord, I want to tell you this, and I will sing forever. For all that you are, Lord, for all that you do for me, I want to respond. And I
above every name. Jesus, your name. The name. Come on, with all your heart, sing Jesus. Jesus, your name. The name above every name. Jesus. Oh, we worship you, Jesus. We worship you in this place. There's no other name, no other name. Walang nailanan, kamahalan, nagluwas, nag-ayo, nagtagpo, kundi ikaw. We raise up our voices to you, Lord. We sing worship. We sing our worship to you, Jesus. Beautiful Savior, my Redeemer. You are God. You are God, faithful to me. You never fail me, Lord. You're the same yesterday, today, and forevermore. Whoa. King of kings and Lord of lords. All the nations declare your glory, Lord. All creation, we lift up your name, Jesus. No other name. There's no other name. There's no other name. Every knee will bow, every tongue confess, every knee will bow, every tongue confess. You are Lord, you are Lord, you are Lord, you reign forever. You are still in control, sovereign God. You're the sea, the sea, the sea, Kurubushan, the sea, the sea, Ikaw ang akong Diyos. Ikaw akong dalampanan. Ikaw ang akong ligon nga batukuranan, Lord. You are my cornerstone. You are my deliverer. Awesome in this place. You are worthy in this place. We receive the worship, Lord. Receive our praises, O God. Spirit of God, Spirit of God, Spirit of God, speak. Oh, akong mga anak, pagtukaw ka mo dihan sa pag-ampo, padayon sa inyong gibuhat. Ako ang Dios nga nahimaya sa imong pagsimbag pagdayeg kanako. Bukse ang imong kasing-kasing, aron ako makasulod. Hinluan ko ikaw, pinaagi sa akong hamili nga dugo. Walay nakawang sa imong gibuhat, aron sa pagpahimaya
kaabot ang imong gibuhat karon dili gayud nako hikalimtan. Di man ikini gihigugma ko kamo pag-ayo, gipakamatyan, gihatagan sa tanan ninyong gikinahanglan. Ako ang Dios nga manalipod kanimo. Ako ang hangin nga imong giginhawa. Ako ang gugma nga imong gipangita. Ako ang katagbawan sa imong mga gikinahanglan. Wala na'y lain pa. Dawata ang akong kusog. Dawata ang akong gahong. Dawata ang akong tihong. Dawata ang kalayo nga ibutang ko sa imong kasing-kasing. Magpadayon ka tungod kay ako ang imong Diyos. Ako ang Diyos nga magtaliwala kanimo. Padayon, padayon, padayon. Hangtod sa atong pagkita. Hadol na ang adlaw. Hadol na ang adlaw sa akong pagbalik. Ayaw gayon ka na og buhi. Ang pagtuo nga imong gihuptan, mao ka na ang pagtuo nga magdala kanimo ngadto sa kahimayaan sa langitong amahan nga imong gisaligan. Oh anak ko, magpabilin ka nako, kaya kung magpabilin usab kanimo. Hallelujah! Ang pulong sa Dios. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Salamat, Lord. We receive, Lord God, your promises. Receive your word, Lord. Come on. Kitang tananig suon. Dawata ang imong portion this morning. Receive the promises of God. Para sa imong kinabuhi, para sa imong sitwasyon karon ang Dios nakakita. Nasayod siya. Dawata igsuon ang iyang provision, ang kaayuhan, ang kalinaw in the presence of God. Come on, believe it. Yes, Lord. Yes, oh God. Thank you, Lord. Salamat sa imong presensya, Lord God. Tinuod walay lain Ginoo makatagbaw. Walay lain Ginoo na among gipangita na aragyud tanan diha kanimo. Salamat, Lord, nga gitagbaw mi nimo karong buntaga. Padayon mi, Lord, nga magsinati sa imong presensya, Ginoo. Dalaygo nimo ngalan, tanang dungog ug himaya, pagpasidungog, pagpasalamat. In Jesus' name, amen and amen. Come on. Atong ipataas atong mga kamot ug atong hatagan og kusog nga palakpak. The presence of God is here. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. At tanan mo ingon, amen. Manglingkod ta mga igsoon. Good morning, happy church. It's time to give. Kinsa excited nga mohatag, moingog amen. Kaya ako yung share nga verse diri sa kuan. Luke 6:38. Ang siya diri. Give and you will receive. Your gift will return to you in full, pressed down, shaken together to make your room for more, running over and poured into your lap. The amount you give will determine the amount you get back. So, ani nga verse, gusto lang ko muhatag og kanang points unsay kahimuan sa atong paghatag or pagbalik diha sa atong tithes or offering diha sa Ginoo. First is mag-expect ta nga i-supply tanan ang atong needs sa Ginoo. Amen. Ingon siya diri sa Philippians 4:19, and my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. So, ang tanan nato nga mga needs bitaw kay supply gyud na sa Ginoo kang ato lang po nga mahimutang faithful dira bitaw sa ato ang paghatag diha sa Ginoo kay kung unsa ato ang gihatag mao pud ang measurement sa ibalik niya sa ato. Usahay pagani kay masubraan bitaw ang for example sa masubraan ang needs nga ihatag sa Ginoo sa ato. So, in times sa kuan, you're in great need
kay dira pod mo work amazingly ang Ginoo. Amen. Sa ako na experience ako sukad nga katong balik-balik og ospital akong bana hangtod nawala siya, dili bitaw mi maka-contain sa kamaayo sa Ginoo sa amo ang mga kinabuhi kay kanang di mi maka-imagine ba kung paunsa to namo na natagbo ta ng balay runon financially labaw na ang kusog nga gihatag sa Ginoo sa amoa. Kana inana dili lang bitaw abundansya sa kanang sa money financially but abundansya sa tanang panalangin in all areas ato ang kinabuhi ang hatag sa Ginoo. Basta unahon lang gyud nato ang Ginoo kanang mahimo ka nga ma-overwhelm ka ba dili ka maka-contain sa iyahang panalangin sa imuha. Next nga point is maka-claim ka sa iyahang promises. Di ba nabasa ta sa Bible daghan kayo promises ang Ginoo didto nga sa dihang faithful ka sa Ginoo, especially sa imong tithes, dili ka mo maulaw nga magsige bitaw balik-balik og pangayo sa Ginoo kung unsa imong gina-pray nga wala pa na answer, di ba ibang medyo nang ibalik-balik hangtod nga i-answer sa Ginoo. So dili ka maulaw. Kay kuan man faithful mo pud ka sa imong paghatag, di ba? Amen. Tingon siya sa Mateo 7:7, keep on asking and you will receive what you ask for. Keep on seeking and you will find. Keep on knocking and the door will be open to you. Mga igsoon, basin kanang tungod kay dili ka faithful sa Ginoo, basin maulaw ka mo as balik-balik ba. Ingon siya diri keep on asking, so balik-balik ka nga mangayo sa imong gikinahanglan. Amen. So kinahanglan pod nga para makahimo ta sa pagbalik-balik og pangayo sa Ginoo, pagdukdok sa heart sa Ginoo nga mahimong matagbo ato ang needs, kinahanglan pod ta nga mo-obey diha sa Ginoo. Mahimo tang faithful pod diha sa Ginoo. So next point is maka-encourage ka sa imong tapad. Experience ako ni igsoon nga kana bitaw kuan kanang sa paghatag kay ma-encourage ko ba nga kanang muhatag ka dira sa Ginoo because kay nagtan-aw ka sa imong tapad nga ning hatag sad sila. Amen. So give kay para maka-encourage ka igsoon. So when you give, expect that you will receive more diha sa Ginoo. Mo invest ganita sa pangkalibutanon, how much more diha sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanan. Amen. Okay, let's stand and ato ang erase ato ang tithes and offering. And we will pray for that. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, salamat, O Lord, sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi, Lord, sa pagtagbo sa tanang panginahanglanon, Father God. Lord, bless this offering and tithes nga mong ibalik diha sa imuha. Lord, nga mahimo ni nga magamit for your glory, ani nga kalibutan na, Father God. Bless ang tanang sources, ani, Father God, nga mahimo, Lord, nga imong proteksyonan, Lord, ang mga trabaho, tanang kinataan, Father God, sa among mga igsuon, sa imong mga kaanakan, Father God. Mahimo ikaw may mahimaya, Lord God. Salamat sa tanan, Lord. I declare abundance of blessings nga imong ihatag sa matag usa, Father God. Dalaygon nimo ngalan, in Jesus' name, amen. Let's give. People come together, strangers, neighbors, a blood is warm. Children of generations, of every nation, this kingdom will come. So don't let your heart be troubled. Hold your head up high, don't fear no evil. Fix your eyes on this one truth. God is madly in love with you. So take courage, oh Lord, be strong. Remember where our hand goes to roll.
morning, Happy Church. No, kabalo mo sa pag-anhin mo karong buntaga ang Ginoo kauban sa mga anghel sa langit nag-celebrate. No? It is because kalipay sa Dios ang makakita sa mga tao nga first time, especially sa mga first time nga naa dinhi karon nga ning anhi dinhi and to worship our kanang buhi nga Dios. No, and of course dili na sa mahimong kumpleto atong panimbahon kung wala ang tawo nga nagsigig text nimo, nag-invite nimo karong buntaga, no? Kung kinsa man na sila, palihog kog pataas sa kamot. Atong palakpakan mga igsoon katong nag-invite. Salamat sa imong pag-invite. And of course, no? If it is your first time to be here in this building nga nahimo nakikauban namo para sa pagsimba sa Dios, I just want to kanang hangyoon ka karong buntaga nga motindog. Gusto mi i-recognize ka karong buntaga diri nga side. If it is your first time, palihog pagtindog kung naa. Wala. Diri sa tunga. Kung first time nimo ning ani dinhi karong buntaga. Ay naa si sir, duha. Thank you so much sa pag-ani. Tulo ay duha ra. Diri sa tubangan. Na isa, thank you sir. Diri nga side. First time nga ning anhi dinhi. First time nga nakikauban namo. Thank you, sir. Okay. And also sa ato ang mga first timer online, no, salamat sa side ko nalipay ang Ginoo sa inyong pakikauban ka namo, no. And sa first timer online, just comment down below nga first timer ka para na ay leader nga mahimo mo consolidate nimo. And sa mga naadinhi karon, gusto ko nga makaibalo mo nga we are so happy nga nahimo mo kaparte na mo diri karong buntaga, and in behalf sa tibuok pamilya sa Happy Church, no, amo mong gi-welcome together with our Pastora Lita Aliman and the 24 Network Pastor, no. Daghang salamat sa pag-anhi dinhi and we welcome you. Good morning. Salamat kaayo sa atong mga VIPs. I hope na dili lang karon but magbalik-balik mo pakikauban namo. So ato sa i-witness atong highlights mga igsoon. Where you belong, igsoon, is an active church. Nagapamuhat gyud dinha sa buluhaton sa Ginoo. Are we ready for the word of God this morning? Ay gamay ra. Murag wala pa kaayo. Andam na ba ta mga igsoon? Dili dapita, andam na ba mo? So I know nga i-ready ninyo ang inyong mga Bibles, sa inyong mga notebooks, inyong mga ballpens. Kay mo magkuanta mga unta sa espirituhanon nga pagkaon karong buntaga. Just to remind us, kung natay mga cellphones, turn off nato, is-silent. Walay magamit og cellphone sa dihang isangyaw ang pulong sa Ginoo diri. Kay kitang tanan atong respetuan ang pulong sa Ginoo. Amen. And also, we do this in honor of God sa iyang pulong. Kung magwali na ang ato ang magwawali, wala na mo tindog para mo adto og CR. I know nga makabuhat na taana. Amen? So, di na ko dugayon atong iwaka mga magdala sa pulong sa Ginoo, walay lain ang atong pinalangga o maabtikon nga pastora, akong mama, Pastora Lita Aliman. Good morning. Good morning, kaway-kaway, kaway-kaway. Salamat, salamat.
Salamat sa Ginoo nga niatang tanan. Amen. We need the Lord. Inay mo kaugalingon, kinahanglan ko sa Ginoo. Munang niata kay kinahanglan ta sa Dios. Dili ka mabuhi kung wala ang Dios. Hallelujah. Before the Word of God, doon ako'y mga pahibalo para manaatay kuan ka ng mana pagkahibalo. Kay pahibalo di ay gidasig ang tanan nga starting karon mag-face shield na ta mo sulod ani nga building, no? Pag sulod lang diri mag-face shield lang. Nakakaton ko karon tungod kay sadang mag-praise and worship ta, gamit man ta sa atong face mask, no? Para makaginawa ta, ako lang ning hindi mo diri lang na tay butang para makaginawa ta, pero do na tay face shield, protection sa atong nose. Pero pag human na to praise and worship, balik na to atong diri sa atong ilong. Okay? Ngano? Tungod kay ming daghan na pod ang dili maayo diri sa pagadian, natay high risk na ta karon sa pagadian. Ning spread na pod tungod kay kini nga variant, dali ra ni siya kaayo nga mo spread. So para protection nato sa tong pagawas nato, sulod nato kung nay mga tigom nga sa manini, atog yung ibutang atong face shield o ang atong mask. No? So, encourage mo, kanang nag-face shield karon, ibutang na inyong face shield sa inyong nawong. No? Di nigawas ninyo, pwede nyo nang tangtangon. No? Sa pagawas nato, pwede nyo mag-face shield, ka madapa po ta. No? Dahil nang katong yung atong mask, importante ni siya kayo, o sa atong pagkanta, aron ta makaginawa kaganina, akong gibutang diri sa ubos para maginawa ko. Sampungan lang atong ba tong kay diri man mo gawas atong mga laway. So, para sa ako importante kayo nga di mamantaan ning kalibutan nga hugaw kayo mo na nga natugot sa Ginoo nga mo spread ning COVID. Pero kabalota nga gusto pud sayawa nga hadlokon ta, pero ang makatahuan sa Ginoo puno sa pagtuo. Amen? So kung atong nabalitaan, daghang kaayong balita sa balita, grabe, dito sa India, dili na nagparade na ang mga patayng lawas atong kagahapon, murag 3,000, so sa kadlaw lang, no? Naglaray ang mga patay, no, nga sunugon Manila. So, ingon ani ang kalibutan nga atong gipuy-an, pero importante nga dili ta mapuno sa kahadlok, kundi padayon ang pagtuo nga damaton nato gikan sa Ginoo. Kung naay gibati sa imong lawas, sakit imong lawas, giubo ka, gisipon ka, ako lang kang gihangyo mag-online sa ka. Dahil pagkahuman, pwede na kang kabalik sa on-site. No, para dili ta makausahan no nga kuan kanang natay gibati, at least mo pahulay, mo restas atong balay. Okay, drink daghan og tubig, dahil vitamin C, no? Inom jud vitamin C dahil mga utan para malig-on ang atong panglawas. Kaya niya pataaning lawasa, ug niya taning kalibutan nga hapit na hukman sa Ginoo. Pero salamat nga kitang mataw adunay paglaom di sa Dios. Amen. Then ikatulong nga akong ikuan ipahibalo nga gi-encourage pod ang naay mga sakyanan, four wheels nga dagkog ligid nga kung mahimo inig pauli dito moagi sa left side. Right side di ay. Doon na tayo karsada diha, dili pa siguro na simentado, pero unahan ana na cemented na, paingon po dito simentado na, para dili kayo tama traffic dire dapita. Ato po nang i-appeal sa inyong prayer nga mahimong igranta sa atong mayor nga ma-additionalan ta og masimento kanang dalan diha nga nabitaw diha ang kuan kanang waiting shed. On ay waiting shed, appeal pa na siya masimento. So, let's pray nga mo grant atong mayor nga isemento na kay barangay road man na paingon didto aron ang atong paggawas diri og diri. Dahil mo hangyo po ko sa mga manguli nga di lang tatanan diri mo agi no diri sa left side kundi pwede putang mo agi diri sa right side aron di ta magtapok diri sa pikas. No, so
Kaning atong wala masemento diha, isemento na sa church kanang nahabilin. Pero dito atong gipangayo nga masemento na sa city. So para mo lapad-lapad ang dalan, diinta every panagtigom nahimong kaparty sa atong kinabuhi. Amen mga igsoon. So palihog manindog mo for the word of God. Diri sa book of Hebrew. Basahon sa Hebrew. Book of Hebrew, chapter 13. Iba na itong mga Biblia nga kuan. Palihog patasin yung mga Biblia. Lord, thank you kayo sa mga Biblia. Salamat Ginoo sa imuhang pagpiyal namo aning basahon sa kinabuhi. Thank you, Lord. Hebrew chapter 13, verse 5 to 6. Verse 5 to 6. Sa NLT, basahin sana ako sa English. Don't love money. Be satisfied with what you have. For God has said, I will never fail you. I will never abandon you. So we can say with confidence, the Lord is my helper, so I will have no fear what can mere people do to me. Ayaw higugma ang salapi. Kinahanglang makontento kamo sa unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Busa may kaisog kita sa pag-ingon. Ang Ginoo mao'y akong magtatabang, dili ako mahadlok kay unsabay mahimo sa tao kanako. Let's pray. Thank you, Lord. Sama sa awit, you are madly in love with us. Thank you kaayo na, Lord, sa imong pagpadayag sa imong gugma kanamo. Na kami in return makahigugma kanimo. Sa tibok namong kasing-kasing, tibok namong huna-huna, tibok namong pagbulutan. Muna mong pulong Ginoo gipadangat nimo namo matag panahon magtigom. Aron pinaagi sa among pagpakaila kanimo, pinaagi sa imong pagtagad kanamo, makahimo mi pag-response. To love you, Lord. To trust you. Musalig kanimo. Tungod kay ning kalibutan ikaw lamang ang tinuod nga gamhanan. Ikaw lamang ang tinuod nga kusgan ug buhi sa walay katapusan. Lord, just entrust your word sa imong pulong karong buntaga. Nga matag kasing-kasing Ginoo makadawat. Dili lang ni mahimo Ginoo nga mulabay kun dili matisok ni Lord. Makahinumdum mi ani Ginoo. Kay we are your beloved. We give you praise for your word this morning. Thank you for everyone, Lord, na makadawat niini. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo singgit og praise the Lord. Lingkod mo, Mike, soon palihog. Giuluhan ni nako og God is enough. Ang tanan mingog God is enough. Enough means kontento nako. Enough. Unsa insaktong Bisaya sa enough? Ego, no? God is enough. Sa atong panahon karon, 2021 almost to end, hapit na ta half year sa 2021. Kung manotice nimo, mas nagkadili maayo ang atong madunggan sa palibot na sinati nato. Muna nakinahanglan ta og dili matinag nga kasandigan. Dili matinag ba? Dili ma-move. Dili matinag. Dili madaog, no? Matinag sa akong gibutan diri. Nga atong masaligan. Kay kung mutan-aw ta sa atong palibot, dunay gitawag og uncertainty. Walay kasiguruan. Kung tanong sa atong kalibot, government, sa atong time karon, samot murag wala na mahimo. No, matod pa sa
spokesman sa IATF. Gibuhat na tanan sa government. Pero nagyapon, unsa natapos sa Manila karon, sa mga ubay-ubay nga mga kalugar sa lugar sa Pilipinas. Ang mga hospital puno na, ang uban na nasakyanan, no, uncertain, no, ang government murag hands off na, vaccine, bisag gibaksin na makuan gihapon, maapektaran gihapon. Di lang kana kundi daghan na pod ang karon ang dito labi sa ato sa Luzon, daghan na pong nawad ang trabaho. Oh, naana po na-organize nga gitawag og community pantry para matabangan ang mga tao nga nawadan og trabaho. No, kanang sana nakabalik na to pero karon nakuana na pod, apektaran na pod. Okay? Naay kahadlok, no, are certain ang life mo kabalo nga karong adlaw matakdan ba sa kuan, no, kung naay sakit mo grabe. Ana ang kalibutan nga atong gipuy-an, igsoon. So ingon nga katawhan sa Ginoo, dili ta malimot karong buntaga pinagi sa pulong sa Dios. Nga dunalay usa nga atong masaligan nining panahona. There's only one who is strong tower. Yun ang Bible. Lig-on nga tore. Atong salipdanan, hiding place. There's only one nga mahimo natong balikon ako masaligan, mahimong matawag o mahimong kusog sa matag usa kanato nining panahon na maog gyud ang Dios pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Salamat ta kay gidalata sa Dios sa pagtuo diha kaniya. Pagtuo diha sa persona, pagpakaila kaniya ingon nga Dios nga buhi og pakig kauban sa iyang pulong diin nasulat ang iyang mga saad, diin nabutang diha ang iyang pagtagad sa matag usa kanato. Salamat sa Ginoo nakaabuta sa pagtuo sa atong buhi nga Dios. Amen. Palakpakin mong kaugalingon nakaabot ka sa pagtuo. Now, ingon nga mga Kristohanon, ingon nga nakabatog relasyon sa Dios. Kabaluta nga we live by faith. Nagkinabuhi ta sa pagtuo. Nagsulti nato ang Roma chapter 1, desabit sa ubot nga versikulo, nagaingon, the just shall live by faith. Ang gimatarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Kung tanaw na to, klaruho na to, kining pagtuo nga atong nabatunan karon. Aron makita nato nga we are so privileged. Pribilehiyo kay ka sa tanang tao sa kalibutan mo nang aron makita ninimo og klaro aron ang imong trust, complete nga pagsalig mabutang nimo sa imuhang nabatunan nga mao si Ginoong Hesukristo. Faith according to the Bible sa Hebrew chapter 11 verse 1. Hebrew 11 verse 1. Faith is being sure. Siguro. Ang pagtuo mao ang kasiguruan of what we hope for atong gilauman. Kung mulaom ka, wala pa diha. Pero mituo na ka. Certain of what we do not see. Siguro ka, bisag wa pa nimo makita. Mao na ang pagtuo. But pasabot ang pagtuo, wala mabase sa makita sa mata, madunggan sa dalunggan, mahikap sa kamot, ma-feel sa imong lawas, but faith is believing, ang pagtuo is siguro ka, bisag wala pa na nimo madawat. Kay ang sight, we live by faith, not by sight. Ang sight is 5 senses. Di ko mutuo kung di ko kakita. Di ko mutuo kung wala pa ako kadungog. Amo na ang sight. Mao na itong kinabuhi sa wala pa ta sa pagtuo. Muna importante karon nga makabaluta nga kining tanan nga ato ang madunggan sa pulong sa Ginoo. Naay mga butang nga ato pagyud it's by faith. Example, ang kaluwasan. Sa diyang midawat ka kang Ginoong Hesukristo, nagkinulsol ka gibiyaan nimo ang sala nadawat ni mang pasaylo. Ingon ang Biblia, nakabaton ka, kinabuhing walay katapusan. You are saved, naluwas ka. Pero niapa ka sa lawas. Mituo ka,
nga naluwas kabot pasabot, mapuy-an yun na nimo kanang imong gituohan. So padayon lang sa pagtuo. So we live by faith. So igsoon ko diya, faith, simple kay nga meaning po sa faith, nga nakuha nako sa usa ka alagad sa Ginoo, is living my life in light of things that haven't happened yet. Na kinabuhi ko sa mga butang, wala pa nahitabo. Na kinabuhi kong luwas, bisag wa pa ko sa langit. Hello? Na kinabuhi kong taga-langit, bisag wa pa ko matog langit. It's faith that are in the future, napas unahan. Di na ko makita. Okay? Faith doesn't look at material possession. Ang pagtuo, wala magsalig o wala maglantaw sa mga butang nga iyang naangkon. Kundi ang pagtuo looks at God as our provider. Sa tuwa, bisag daghan pa kay mong butang nga naangkon nimo, na kay trabaho, na kay negosyo, pero wala nimo diha gisaligan ang mga butang nga imong naadawat, kundi you trust God. That is faith. Amen? Now, sa mga verses nga itong gibasa, sa Hebrew chapter 13, verse 5 to 6, adunay tulo ka butang nga mahimo na tong madawat karong buntaga. Ready ba kang makadawat? These are God's promises. So kung mo promise ang Ginoo, kung wala pa na nimo nadawat karon, ang faith means you will receive it. Bot pasabot, bisag wala pa na nimo ma-enjoy karon, basta promise sa Ginoo anyo, stand on it, imuning gisaligan ang gisaad sa Ginoo, madawat jud nimo. Mauna ang atong gipuy-an, nagpuyo ta sa pagtuo. Okay. So, promise sa Ginoo is madly in love with us. Ingon ana ta kagahigugma sa Ginoo. Ingon ana ang pagtagad sa Dios kanato. So number 1, nga gusto sa Ginoo ipaabot sa imuha, God is a provider God. God is a provider God. Another word is God's provision. God's provision. Ang pagtagbo sa Diyos sa imong pagkinahanglan. Importante kayo ni mga igsoon, tungod kay kada adlaw, doon na tayo pagkinahanglan. Kada adlaw, doon na tayo gikinahanglan. And God, gi-assure ta sa Ginoo, gisiguro ta sa Ginoo, sa iyang provision. Buot pasabot, iyahatang gihatagan o kasiguruan nga mutagbo siya sa atong pagkinahanglan. Now, ingon ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa, ayaw higugma ang salapi. Kinahanglan makontento kamo sa unsay anaa kaninyo, kay nag-ingon ang Dios. God say, kung ang Dios mo ingon, tinuod na. Kung ang Diyos mo sulti, mahitabo na. Usa ingon siya nato. Isultian ta niya nga mahimong in this end time. Sigurado mangyud ta nga mobalik na ang Ginoo sa dili madugay. Ning appear na pod ang gitawag og supermoon. The first supermoon in the year 2021, doon na may mga moon nga mo appear. Karon pink moon, ato mga agi blood moon. These are signs in heaven. Di na nato i-taken for granted. Tungod kay, kuan ni siya, mga ilhanan ni sa langit. No? So, ni ata sa last of the last days. Ayaw yung kalimot, ana. Ni ana ta sa magtapos-tapos na ang kalibutan atong gipuy-an. Ug hukma na sa Dios ang kalibutan sa mga tawo nga sa likway sa iyang bugtong anak. Munang giingnan taniya, ayaw igugma ang salapi. Hallelujah. May bukang gawas nun sa love of money ug makontento ta sa gipiyal sa Dios kanato. Nabay gipiyal ang Dios nimo? Gipiyalan kag negosyo, gipiyalan kag trabaho, gipiyalan kag panginabuhi sa bukid, sa dagat. Ingon ang Biblia, be contented. Don't love money. Muna ingon ang 1 Timothy chapter 5 verse 10. Ato na makita karon para maklaro na to unsa ning love of money. 1 Timothy 6:10. Ang pagkamahigugmaon sa salapi,
mo'y tinubdan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, makwartahan, nahimulag hinuon sa pagtuo ug nahiagom sa daghang kagulanan. Pag-unsa man ang daghang kwarta unya guol ka, hadlok ka, tulison ka, kawatan ka, mahilayo ka sa Ginoo. Mao ni ang atong parte diha sa God's provision. Kaya ang paghigugma sa salapi, mudala sa tao sa daghang sala ug makapalayo sa iyang relasyon sa Dios. Na ba kay relasyon sa Dios? Bantayi ang love of money. Kay maunay makapalayo nimo ug makakumit kag mga sala sama sa pagpanikas. Mga tao na igug magkwarta, manikas na para maka-gain more. Ang mga naigug magkwarta, mangawat na. Di makontento. Gusto pagkwarta, so mangawat manulis. Ang mulab og manis hakog. Na ay kahakog. Dili gani makashare sa iyang kinitaan sa buluhaton sa Ginoo. Di makahatag og tithes and offering. That's loving money. Loving money, garbo. Na ay sala sa garbo. Sa dihang ang tao daghan nagkwarta. Doon ay kayo sa kapastor sa una. Sa dihang nakanegosyo siya, unya napalpak nga negosyo, pag boom sa negosyo, mura siyang nagpalayo sa mga pastor nga walay sakyanan. Murag nakamino siya sa mga pastor nga nagmantener lag motor. Garbo na kayo siya, kay 4 wheels na iyang gisakyan. Ningon siya nga dili pinalalanginan ang ubang mga pastor tungod kay ang iyang garbo na sa iyang sakyanan. Pero pagka-down sa business, kumusta naman siya? Usahay mo hatod sa tao sa garbo. Usahay mo hatod sa tao nga independent from God. Pwede man walay Diyos. Dakak kong negosyo, dakak kong kwarta. Pwede na kong musimba. Pwede na kong mga lagad sa Ginoo. Mapalayo sa Diyos. Or mag-neglect sa God service. Di na mangilabot sa buluhaton sa Ginoo. Pakyas sa pagpangilabot sa buluhaton sa Diyos. Sa katapusan, ang taong nahigog mga kwarta, nagsimbag Diyos. Ang iyahan ng focus, ang iyahan ng pangandoy is more and more and more. And it is idolatry. Igsoon ang salapi, dili dautan. Amen, amen, amen. Nakinahanglan ta, tanan sa kwarta. Nagingon sila na ay ang kwarta na tao, pero ang tao walay kwarta, pero ikaw na kay kwarta. Amen. Natatanay kwarta. Amen. Yes, di ta mawad ang kwarta. Hallelujah. Kinahanglan tag salapi aron mabuhi niining temporaryo nga kalibutan nga atong gipuy-an. Kay to exchange goods, we need money. Apan kung tungod sa salapi, mawala ta sa atong pagsalig sa Ginoo. Sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Nag-apas na hinuuntang nga mudagan atong kwarta na nagsugod tag love of money. Sa di mga biyaan nimo ang Dios ug imong giatubang ang mga butang material. Suta imong kasing-kasing basig nag-apas na ka sa mga butang sa kalibutan, loving material things than loving God. Nagsugod na kaigsoon, kanang magsugal, nagigugmang man nagkwarta. Gusto kwarta pero pildi, hurot. Diba? Unsa man ta sa una, kisay sugarol sa una, muwara-wara sa kamot. Woo! Gusto kwarta mo ng uban, magpatay na tungod kay gitikasan siya dito. Imbis siya nakadaog. No? Why? That is loving money. Munangin mo ng Biblia, sa Matthew chapter 6 verse 24. Matthew 6:24. Napa ba ka di Igsoon? No one can serve two masters. Walay makaalagad sa duha ka agalon. Either one, you will hate the one and love the other. Higugmaw ng usa, o
isaliko ang usa. Devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Unang ingon si Jesus, mahimo kang mahigugma sa kwarta, mahimo kang mahigugma sa Dios, pero dili pwedeng dungano na nimong duha. Dili ka pwede ma-divide imong atensyon. Importante ang atubangan sa Ginoo, either kwarta, material nga butang, or ang Dios nga imong gisaligan sa imong kinabuhi samtang ni apaka sa lawas. Igsoon ko diya sa Ginoo, dili ta kasalig sa duha. No? Dili pwedeng divided. Usahay makalimuta nga sa dihang magtigom tagbahan ni diri sa yuta. Makalimuta nga tayaon kini, kawato ni ug anayon ni. Ang pag-apas sa tao sa kwarta ug ang seguridad nga ihatag niini, balikon nako, mahimo ni siyang idol worship. Nag-apas na ba? Kuan na ba kanang mauna iyang padulngan ba? Nabiyaan niya ang iyahang tinubdan nga mao ang Diyos who is our provider. Amen ba? Okay. Ang pagtuo, makakita sa dili makita sa atong pisikal nga mga mata. Ang pagtuo, makakita sa spiritual eyes, dili physical eyes. Unsay makita sa pagtuo? That God is faithful provider. Faith ang pagtuo, nakakita nga ang Diyos matinud-anon mutagbo sa pagkinahanglan. Matinud-anon ba ang Diyos? Mutagbo siya sa atong pagkinahanglan. Ano sa pagkinahanglan lang to? We need food every day. God will supply all our needs. Pagkaon, biste, shelter, atong balay. Kung dalaga pa ka, bana, asawa, sapa, trabaho. God is a provider, God. God provides. Igsoon, balik ko na ko, listen na, ang pagtuo, ang faith igsoon, is nakakita siya, nga doon na lang siya source isa. Mao ang Diyos. Ang Diyos iyang provider. Yes, na siya mga butang, pero dili na siya importante. Importante niya ang Diyos. Kabalo siya. God is the one who provides. Kini nga trabaho, ang Diyos nag-provide. Kini nga pagkaon, ang Diyos nagtagbo. Dili ni nako tungod sa akong hinaguan, tungod sa akong negosyo, dili, God provides. Munang nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Diha sa Matthew 6:25, 30, 32 to 34. Tungod niini, sultian ko kamo. Naaba diri ang sultihan sa Ginoo? Ayaw kabalaka. Unsay kanon, unsay imnon, labi na kay pandemic. Aron mabuhi o ibiste. Dili ba mas bililhon man ang kinabuhi kaysa pagkaon? Di ba importante ang life sa Diyos sa tuwa? Kaysa atong life here is the life of Christ, ha? Ang gingon rin nga kinabuhi. Di ba importante ang kinabuhi ni Kristo na to kaysa pagkaon? O ang lawas kaysa biste? Tanawa ang langgam. Wala sila magpugas. Wala sila mag-ani. Aron tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atoa sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi pinagis pagkabalaka. Kaning kabalaka mao gyud ni siya ang kontra sa pagtuo, opposite sa faith. Muna nga ang tao, usay di nakmutigom, di kay paspas sa trabaho, nag-apas sa trabaho, nag-apas sa iyang kurso, nag-apas sa iyang gustong ma-attain, nabiyaan niya ang source of provision, which is God. Nganong mabalaka mo sa inyo, biste, tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago. Aron makabiste, apan sultihan ko kamo, taga Happy Church. Bisan gani si Solomon, nga dato kaayo, walay sapot nga sama katahom sa usa niining mga bulaka.
kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon apan sunod adlaw sunugon ra. Kamo pa ka? Dili bistihan pagkagamay sa inyong pagtuo. Kining mga butanga gitinguha kanunay sa mga dili magtutuo. Ilang gitinguha kanunay unsay bisti, unsay kaon, unsay kuan, unsay maabot. Pirming giapas. Pirming nangandoy. Dili man nasayop ngandoy pero kung nabiyaan nimo ang tinubdan, diha nakanasipyat. Ingon dayon ang Dios ingonan niya. Ang inyong amahan nga to sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Kinsay nasayod? Ang amahan. Siguro imong mawa, wag gani masayod, kinahanglan kag sapatos, pero ang amahan nakabalo na. Siguro wag masayod imong man, kinahanglan kag pagkaon karong adlaw, pero your God, the heavenly Father knows it. Muna ingon siya diri. Apan labaw sa tanan. Labaw sa tanan. Mga anak sa Diyos, pahariah hinuon ninyo ang Diyos. Kinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Ug ingon pagyud siya, dili lang pagkaon ibisti ang matagbo, kundi ang ubang butang nga kinahanglan ninyo tagbuon pa usab. Palakpakan nato pagkabuutan sa atong Diyos. Kinsa nakinlag ubang butang? Kinsa nakinlag ubang butang? Ako nakinlang ubang butang. But dunay kuan ang Dios. Doon na siya gibutang nga kuan. Kung kinahanglan ka sa ubang butang, promotion, gusto kag ubang butang, pahariao na ang Dios sa imong kinabuhi. Unaha sa imong spiritual life. Unaha lang ang Dios sa imong kinabuhi. O kanang imong gipangandoy, makapasar ka, makaeskwela ka, mahamugawa imong idugang rana sa Dios. Importante sa Dios your life in Him, not the food you eat. Magunsa man kung ang imong gilakwan bulawan, pero imong kalag sa kalayo padulong. Mauna ang gihatagan sa Dios og dakong pagtagad. Ang imong kinabuhi uban kaniya. Nga sana sa atong kinabuhi karon gamay na lang atong panahon dire. Di na to isubsob atong ulo sa pagpangita kaya ang Dios kabalo sa atong pagkinahanglan. Mahimong muhari sa si Kristo, mubabad sa ta sa atong relasyon sa Dios. Mahimo tang babad diha sa mga butang iya sa Ginoo. Mahimong atong kinabuhi ang kausaban, ang bunga nakita sa atong kinabuhi. Igsuon dili na siguro kamo bunga usay pangayoon. God gaandam na para sa imo. Munang dili gyud hago ang tawo nga naa na kinabuhi sa Ginoo. Because kontento siya, 100%, tagbuon man gyud sa Dios ang uban niyang pagkinahanglan. Nga sadyang mabalaka ka, sama ra ka sa nagsimbag mga binuhat. Imbis atong magbubuhat, you worship things in this earth. Kung mingon ka nga, ang Dios mo imong provider, i-prove, matangtang kabalaka sa imong kinabuhi. Amen ba? Diri sa Psalms 37 verse 25. Salmo 37:25. Karon tigulang na ako, testimonyo ni sa usa ka taong gapahari kang Kristo. Apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Matarong, mga taong na kinabuhing matarong, magkinabuhing biya sa sala, magkinabuhing nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ingon ang Biblia, walay magpakilimos, walay tao sukad sa pagkabata gipasagdan sa Dios. Walay gipasagdan ang Ginoo. Kinabuhi lang ang Dios. He is the provider. He is the source. Amen. Ayaw himo ang source, tinubdan ang mga butang. Himo ang tinubdan ang Dios nga imong gisimba karong buntaga. Amen. Ang mga taong nahigugma sa Dios, masinugtanon, nagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. For para kaniya, God is more than enough.
Sadang nakabaton ko Ginoo sa kong kinabuhi, God is more than enough. Tinuod yun ang Diyos, di pasagad. Tinuod yun ang Diyos. Di ni mo masabtan, giunsa ka sa Diyos, pagtagbo sa imong pagkinahanglan. Kinabuhi alang siya. Wala kay buhaton? Naa. Nakay gamay negosyo, nakay trabaho, kinabuhi ang Diyos. Makita ang progress sa imong life. Kontento sa provision sa Diyos. Igsoon ang kalibutan, grabe apas sa mga butang. Usay ang giapas, luho na. Luho. Alpan wala na'y panahon sa Diyos. Luho na. Ay mag-apas kay naay paliton. Ay mag-apas kay mauni yang sunod niya nga anon. Muni sunod niya nga project gaapas pero gabiyaan ang tinubdan. Igsoon, ingnon ta ka karong buntaga, pinili ka sa Diyos. Gitudloan ta niya, unsay naa nato karon, makontento ta og pasalamatan siya nga nagsalig ta kaniya kay dili gyud siya mopakyas. God is a provider, God. Dili gyud mopakyas ang Dios. Dunay usa ka kay numdum ko ganina samtang nag-prepare ko. Numdum ko sa usa ka kanang istorya sa usa ka babaye nga kanang iyang giilang ang Dios provider niya. Kada buntag doon naman siya kasikbit po nga, kasikbit sa kwarto nga, walay pagtuo sa Diyos. Kada buntag, ampo na siya, Lord, salamat. Salamat, Lord, kakarong adlaw. Naibugas, naisudan, naami ko ang Lord, matagbo among pagkinahanglan. Kada buntag yun siya, mag-ampo siya, sige, Lord. Ang katong di magtutuo siya ang pika sa kwarto, gilalian sa iyang dalunggan, mga sige siya, ang Ginoo, puro ang magtagbo sa pagkinahanglan. Kadugayan, doon na siya gibuhat. Palit siya grocery. Worth 1,000. Iyang gibutang sa pultahan sa katong sige pasalamat sa Ginoo sa pagtagbo sa pagkinahanglan. Pagtagbo sa pultahan. Pagkabuntag, hungag ampo sa boy, pagkablis pultahan, na ang may grocery. Puti niyang lipaya. Puti niyang singgit, Lord, salamat. Sa tagbo pagkinahanglan, Lord. Ni singgit ang silingan. Hoy! Ako'y naghatag-an ng grocery ni mo. Ingon dayon tong babae. Thank you Lord, gabisan ang yawa imong gigamit aron matagbo akong pagkinahanglan. Amen. Di pa ko mingon nga basin yawa nagtagbo sa imong pagkinahanglan. Mas perti nimong ampo, then ay manuktok sa imong balay. Uy, nay bugas. Thank you Lord. Ayaw po nga. Salamat Lord, salamat bisan yawa gitagbo pagkinahanglan. Pero egsoon, bisag unsang paagi, God cares and God provides. Woo! Ayaw kalimot, ayaw kabalaka. Og dili makakakaon karong buntaga, makakaon lagi kag paniudto. Og gikakaon paniudto, inog tubig para panihapon. Ang importante, naa ka sa Ginoo, nakita sa Ginoo. Okay, walay pagkaon. Sige, inom og tubig. Ugma pakan una ko naghumba. Yes, pagkaugma, do na kay humba. Simple kayo ang life, no? Simple kayo ang life sa Ginoo, di ba? Nganong gipa-simple niya ang life na to? Kay kabalo siya temporaryo rata dire. Dili ni atong kaugalingong puloyanan. Bisa kung sa pagkadaga tong kwarta biyaan. Bisa pa kung sa kadagang property biyaan. Usara kami terus ang lote. Muna ang iyang focus is, you will not depart from Him. Di ka mahimulag niya. Dili ka masiparar niya. Maimpas imong kalag, igsoon. Kung nakita niyo mong kagalingon karon, murag na lalayo naman ko kay akong ambisyon, akong giuna. Ang Diyos na ulahi, gansi ka igsoon. You are in the last days. God, nagtudlo na to. Pagkakontento. Kay ang Diyos dili gyud mo hikaw sa imong gikinahanglan. Hallelujah. Number 2. Wa lang ang Diyos nagpasalig nga He provides. Imo bang na-experience ka ang Diyos nagtagbo? Unaha gyud pangayo lang gyud sa Diyos. Dili gyud ang Diyos sa muka nimo. Ayaw na una nga gisamukan siguro ang Ginoo nako. Sige ko pangayo, ganahanon ka ang Ginoo, magsige tag pangayo. Kay ang tao bitang hingayo, duol na kay na. No? Di na maulaw.
So, ulaw, sige lang, pangayo, sige pangayo. Sa tao, ulaw-ulawon ka, pero sa Diyos, ganahan kay ang Diyos, anak. Ganahan kay ang Diyos, igsoon. Ayaw yung kataka. Bisag gamay, pangayo ah. Pangayo agyod. Imo yung ma-experience ang pagka-provider sa Ginoo. Balik ko na number 2 is God's presence. Di lang ang Diyos nagsaad, nga tagbuon niya atong pagkinahanglan, kundi ang pakanindot pagyod, ubanan pagyod ta niya. Ingon siya dire, sa atong gibasa, and God said, I will never, ang tanan mo never, dili gyud, I will never fail you. Di gyud ta kapakyason. I will never abandon you. Di tagyud ka sa likway ug biyaan. Kinsa may nagpasalig, ana? Na ba'y nagpasalig nimo ana sa imuhang uyab nimo, bana nimo? Na ba'y nagpasalig nimong tao nga, di gyud ta kapakyason. Di gyud ta ka biyaan. Pero pag sulod tuig, namiya. Kanang bulan, kuhiton ko na. Maeg makuhit. No? Daghang kay pasalig. Ang tao daghang kay pasalig. Ba't kabalo ka? Bisag tinuod ng iyang pasalig. Pero kabalo ka, ang tao, di gyud ka kasalig. Bisag tinuod pa na iyang salig, ayaw ibutang tanan imong pagsalig diha. Hatagig, kuan ka ng, hatagig gamay nga distansya. Ayaw kaayo ibutang. Kung mo promise ang tao, ayaw gyud ibutang kay experience na nako. Mag-expect ta, magpaabot ta sa iyang gipromise. Pagkahuman, wala di ay gituman, unsay matabo nimo? Madismaya ka. Pero kung dili nimo tinud-on ang iyang gipromise, unya iyang gikuan, malipay ka. Inaana akong experience, daghang kay dunay grabe mo saan nga tawo murag tinuod ba kay pwede po diyang kabuhat. Pero igsoon, wala sa tanang promise na tuman. Manang naanad nako, dili nako ibutang tanan. Sa Dios ra ka makabutang 100%. Sa unsay gi-promise niya, iyag yun nang tumanon. I will never fail you. Di yun takapakyason. I will never abandon you. Di ka nako biyaan, di takatalikdan. Wala lang ang Diyos magsiguro na to. Tagbo nga itong pagkinahanglan. But siya, more than enough, kundili ang iyang presensya. Nag-uban usab ka na to. Naasiya uban na to. Hallelujah. Mauni ang atong kalahian. The difference. The difference. Ang kalahian nimo nga nidawat ni Kristo ug sa mga tao nga wala pa nakadawat. Nakabatog relasyon. Naghatag siya natog kasiguruan nga dili ta niya biyaan utalikdan. Buot ipasabot. Buot niya ipaabot sa tua. Buot niya ipaabot sa imuha. Nga nakahibalo siya sa tanan kanato kay kauban siya nato. Walay daing tao nga nakailan nimo head to foot, inside out, only God. Walay laing nakailan nimo. Bisag ikaw, di kakaila sa mong kaugalingon. But the Creator God, ang Diyos nga magbubuhat nimo, kailatanan, ihap, pila kabuk ng buhok sa imong ulo. But pasabot, di po na sa literal, but He knows you from head to foot. Kaila siya tanan. Munang ingon siya, kabalo ko tanan sa imong kinahanglan, kay na ako kauban nimo. Palakpakan na to ang Diyos, ang naigsoon. Hallelujah! Pakinahanglan aron ta mabuhi, ilaban ning panahon nga nanay pandemic, nga inap na nga makaibaluta, ang kasing-kasing sa Dios, ang Dios concern nato. Nahangawa siya nato. Nahangawa siya sa atong safety. Sa ato ang kanang proteksyon nato. Nahangawa siya sa tanan. Nga ang atong kinabuhi niining katapusang kapanahunan, dili ta maparalyze. Di ta kalihok ka ng paralyze ba? Di kalihok. No? Ay, di na ko maatog cell group. Di na ko maatog simba. Kaya COVID. Na-paralyze. No? Ako na isip kung kaugalingon, narakos balay.
Mura sa kag na paralyze, no? Nga kita karon bisan og naani sa atong palibot, nakapangilabot gihapunta sa buluhaton sa Ginoo. Atong gihapon giatiman atong spiritual life. Wala tang mo separate. Kay this a test of faith karon sa atong panahon. Kaya ang saad ka na to, dili gyud ta niya biyaan, di gyud ta niya talikdan. Amen? Pero bisan ka na nga promise, naapoy protocol sa atong kalibutan nga atong gipuyan. Kay napamanta sa lawas, mao nang naatay shield, naglibog na gyud ko ganyan, kanapa ko antipara, nya sa diyang mag-press and worship, maghilak man gyud ko, di man gyud pwedeng, di ko ka-pour out. Kung asam ko yung buwak, unahon na ni, kani, libog kayo. Kani, kay nakapay, sipon, dayon, kuhaon pa, dayon, napakoy antipara. Thank you, Lord, for this is our safety. Amen. Nga sa atong panahon karon, kabaluta, nga atong giprotektahan atong lawas, God is more than enough to protect ourselves ni ining virus sa kalibutan. Amen? Kung nagpasagad na po ta, wala po na ito buhatan nga atong protektahan atong lawas. Matugutan po sa Ginoo. Pero kung atong atiman atong lawas, hibalo nga ang Diyos, di yun mo talikod na ito, di yun ta niya biyaan. Purso ta sa atong spiritual life, magdasigong ta sa Ginoo, mamuha ta sa bulaton sa Ginoo, kay niya na ta sa last of the last days. Di kita biyaan sa Ginoo. Na yung mga Kristohanon, mga egsoon nga, napiktaran sa COVID, pero no regret, walay pagmahay. Because unsa man klase sa kamatayon maabot sa tao, the same. COVID ba? Cancer ba? Unsa ba na nga sakit? The same death ra gihapon. But the most important, life in Christ Jesus. Amen? Hallelujah. Diha sa Exodus chapter 3 verse 12. Mga tao sa Ginoo sa Old Testament, nakapamuhat, taliwala sa oposisyon sa palibot nila. Nakapadayon sila sa tawag sa Diyos ilang kinabuhi. Tungod kay ilahang gibarugan ang saad sa Diyos kanila. Example si Moses. Gipadala siya sa Egypt para ipagawas ang mga Hudiyo, pagawas sa Ehipto. Ningon si Moses, di man nakakaya Lord, ang hari isog kayo. Unsa nalaikaw sa hari, unsa kung isulti sa hari. Kanga pagyud ko. Musa ni balibat si Moses, pero si Moses nakabaton og kaisog, kaingon man ang Ginoo sa iya. Ingon siya, who am I to appear before Pharaoh? Kinsa man ko matubang anang hari sa Ehipto? Kinsa man ko nga mo leader sa mga tao sa Egypt, pagawa sa Egypt. Pero ingon ang Ginoo, I will be with you. I will be with you. Mag-uban ko nimo Moses, ug mao ni ang ilhanan nga gipadala kanako kay nag-uban ko nimo. Amen. Unsa ilhanan nga Kristohanon ka? Unsa ilhanan nga nakabaton ka ni Kristo? Sa ilhanan ang Dios nagpuyo sa sulod nimo. God lives inside of you sa persona, sa balaang espiritu. Igo na nga gipuy-an ta. Ato nang tuuhan, atong kinabuhion. Always remember nga God is inside me. Nagpuyo ang presensya sa Dios sa sulod nako. Ug makahimo ko sa tahas, sa bulaton nga gipiyal sa Ginoo nako. Tugay ang presence ni Lord naguban nako. Si Gideon usa ka talawan nga pinakaiwit pagyud kuno siya, ingon siya, pinakauwit ko sa pamilya sa mga Hudiyo. Pero gaynan siya sa Ginoo, luwas sa ang katawhan sa Dios nga gidaog-daog sa kasilinganan nga silingan nga syudad. Gaynan sa Dios si Gideon. Mauni Gideon gisultian pagyud siya nga a man of kuan valor kanang kusgan, pero siya una-una niya wa siya pulos, wa siya gamit, pero gaynan siya sa Ginoo. Ingon si Gideon, unsa man ako pagluwas sa mga Hudiyo, Ginoo nga pinaka-weak man mi, pinakagamay pud mi. Nya ako pud pinakagamay gyud ko sa among kuan. Talawan gyud ko kayo. Wa pa ko katindog diha sa stage. Wa pa gyud ko kaimbitar, Lord. Pero sa sulti sa Ginoo, the Lord said to him, I will be with you. Sakto na kaayo.
Inay mong kaugalingon, the Lord is with me. Ayaw po ingon, the Lord is with you. Ikaw may makasiguro kung ang Diyos uban ba nimo. Uban ba nimo ang Diyos? So permitang makaistorya kay kauban na to ang Diyos. Amen? No? So, we can make disciples. We can win souls. We can invite people. Maka-invite ta, maka-cell group ta, maka-simba ta, maka-training ta. Subay ta sa protocol kay ang Diyos kauban na to. Nahimo silang maisugong tungkod sa promise sa Ginoo. Alang pug kanato karon nga unta dili ta malimot. Nga ako dili ka malimot og ako nga ang Diyos will never leave us nor forsake us. Remember, He is with us. Kauban nato siya. He lives inside of us. Nagpuyo siya sa sulod nato. Nakadungog siya sa atong mga pag-ampo. Amen. Mo comfort siya sa panahon nga doon tayo mga kagubot sa kinabuhi. He is our peace. Siyang atong kalinaw. Pahinumduman ta niya. Taliwala sa kagubot nga naa siya. Ang iyang presensya, mutangtang sa tanang kahadlok. Ang importante lang, ikaw ug ako, masinugtanon o nagkinabuhing matarong atubangan sa Ginoo. God is our provider. God's presence is with us. And the last is God's power. Di lang ang Diyos mutagbo sa pagkinahanglan, nag-uban pag yun siya kanato o iyang gahom na anato. His power is in us because He is with us. Kung naa ang Diyos nimo, na ang gahom sa Diyos ay mong kinabuhi. Verse 6 nag-ingon, who, so we can say with confidence, makasulti ta uban ang pagsalig, the Lord is my helper. Ang Diyos akong magtatabang, wala ko'y kahadlok, unsa may mahimo sa tao kanako. Kining nga verse, gikot ni sa Psalms 118 verse 8. 118 verse 8, gikot ni sa Old Testament. Diha sa gikan sa book sa Hebrew chapter 13 verse 6. Dito na niya gikuha sa 118 verse 8. Ningon dire, the Lord is for me. Ang Dios laban nako. I will not fear. Dili ko mahadlok unsa may mahimo sa tawo kanako. Ingon pagyud ang Psalms 118 verse 6. 118 verse 6. It is better to take refuge in the Lord than to trust in people. Mas maayo nga magsalig ang mahimong ang Diyos sa lipdanan kaysa musalig sa tao. Amen? It's better to take refuge in the Lord than to trust in princes. Mga nasa kagamhanan, mga power, mas maayong musalig sa Ginoo kaysa mga tao. Walay makalupig sa gahom sa Diyos. Walay makalupig. Wala, Diyo'y makalupig. Kung imong ang kilat, kung ang kilat lang mo tadlas ang kilat, ang tanang tao yuko, manago. Mo thunder lang, mo uyog, igsoon. That's the power of God. Diya sa sky. Gamhanan siya sa tanan. Ang tao limitado. Maybe ang power sa tao nasa iyang wealth. Kung nasa kwarta, may mo siyang powerful. Na iyang power nasa bodyguard, nasa position, nasa influensya, nasa iyang kagwapa. Pero kining tanan, temporaryo ra. Ang tanan mo labay. We cannot trust. Di ta makasalig sa tao. Amen? Siguro ang tao makatabang nato one way or another, but don't put your trust in men. Ayaw yun og salig sa tao. Ang ilang saad mapakyas. Ang ilang lawas mo fail, but God's power can do everything. Makahimo ang Diyos. Atong ibutang atong pagsalig sa gahom sa Diyos kanunay, siya ang atong magtatabang. Sa panahon nga kita nabuhi, ang gahom ra gyud sa Diyos ang mudaog. Niining panahon nga niata, only the power of God. Gahom ra gyud sa Diyos ang mo prevail. Wala na ilain igsoon. Batok sa virus, batok sa balatian, batok sa yawa, bisan unsang puwersa sa kangit-ngit, ang Diyos mas gamhanan kanilang tanan. Mas gamhanan ang kahayag kaysa kangit-ngit. Mas gamhanan ang Diyos. God wins over evil sa yawa. And the name of Jesus wins against any other name.
ang ngalan ni Jesus mudaog kay sa bisan unsang ngalan. Name all the names diri sa kalibutan. Ang ngalan ni Jesus igsuon mudaog sa tanang ngalan. Busa sa ligi ang gahom sa ngalan ni Jesus. Ningon ang Biblia, Philippians chapter 2 verse 9 to 10. Pilipos 2, 9 ngadto sa 10. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatasan nga dapit sa kalangitan. Gihatagan siya ngalan nga labaw sa tangalan. Busa mangyukbo ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, ibabaw sa yuta, ilalom sa yuta ang pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Naa nimo ang ngalan, ang power sa name of Jesus. Rilbalo ina so naan nimo ang gahom sa Dios pinaagi sa ngalan niya. Naana nimo nagsampit ka ana ngalana. Ang gahom sa Dios madayag sa dihang gamiton sa mga gimatarong ang ngalan ni Jesus. Bantayi lang ang mugamit sa ngalan ha. Kay diha sa New Testament, dunay ni gamit sa ngalan ni Jesus pero di ang kinabuhi wala mauyon sa kabubuton sa Ginoo, gisungag noon siya sa yawa. Gitsumbalik noon siya sa yawa. Ngano man, ingon ang yawa, nakaila ko sa Diyos ni Paul, pero ako kaila nimo. Ang mga taong kimatarong, mugamit sa balaang ngalan ni Jesus. Diha sa prayer, ingon ang Bible, John chapter 14, verse 13. John 14:13. Buhaton ko bisag unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan. Aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Usay sulti ni Jesus, buhaton. Ang tanan nga buhaton. Insya buhaton ko bisag unsa inyong pangayoon sa akong ngalan. So kung mangayo ta sa ngalan ni Jesus, there's power in the name of Jesus. Power. In prayer, pag-ampo, pakikistorya, gamita ang ngalan ni Jesus. Kaya sa prayer, ingon ang pulong sa Ginoo, buhaton niya aron pasidunggan niya nga man. Sa paghingilin sa yawa, gamita ang ngalan ni Jesus. Paghingilin sa dautan, paghingilin sa mga, thank you Lord, paghingilin sa mga mangit-ngit nga mga kuan ka ng mga butang nga imong experience sa imong kinabuhi. Cast it out in the name of Jesus. Luke chapter 10 verse 19, last verse. Luke 10 verse 19. Luke 10:19. Pamati kamo. Gihatagan ko kamo gahom. Ang tanan ingon gahom. Siya, iyang mga tinunan, iyang gipalakaw atong panahon na. Sige tagaan kamo gahom. Aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin, sa mga tanga, ang tanang gahom sa yawa, ug walay makaunsa kaninyo. Thank you for that. Hallelujah! Walay makaunsa ninyo. Kinabuhian lang si Jesus. Kang iyang ngalan, igsoon, magamit sa mga taong gimatarong sa Diyos. Ang iyang ngalan, power ka na to. Ayaw kalimot gamita ang ngalan ni Jesus sa insaktong paagi. Insaktuha imong kinabuhi aron gahom sa Dios madayag nimo. In prayer, in casting out, unsa pang area magamit nimo ang ngalan ni Jesus. Naa ang gahom sa Dios kanimo igsoon. Kung imong tan-awon, what a privileged people we are. Salamat sa Ginoo nakaabot nato ang mga balita. Nakaabot nato ang gugma sa Dios. Kay kung wala pa ni, we are the most miserable people karon sa pagadian o sa tibuok kalibutan. Tanawa ang mga tao karon nga wala makabato Ginoo. Nowhere to go. Nowhere to go. Kung wala na trabaho, luoy na kayo, napakilimos na, luoy na kaistanan, makaluluoy kay tanahon. Ang mga tao nga wala makatawag sa Ginoo, wala kabatog relasyon sa Ginoo, sa dihang magbalatian, wala na hopeless na, walay matawag. But ikaw ug ako, buka pag-ayo imong spiritual eyes. You are so privileged in these last days. God promise, ang Diyos nagsaad, He is your provider. He is with you. O ang kahom niya, nagauban ka nimo. Kinsa may makabatok nimo? Wala. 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 Paglutos, kagutom, kawaladon. Kumidupa siya sa cross para bayran imong sala. Ang nabili nimong kinabuhi og nako diri sa kalibutan.
ang atong Diyos nga madly in love with us, makahimo pagtagbo sa itong pagkinahanglan, makauban nato kalipay og kasakit, kanihit o kadagaya. Walay nalilong niya, kakita siya tanan, nagtanaw siya tanan, ligunon kaniya sa panahon nga nagkinahanglan kag kaligon, tagaan kanya kalinaw sa dihang nagkinahanglan sa panahon sa kagubot. Naa siya, iyang gahom nagalihok kanimo 24/7. Manindog taong palakpakan nato ang Diyos igsoon. Palakpakan kusog ang Diyos igsoon sa imong mga kamot. Hallelujah. Hallelujah. Kung imong tan-awon ang tulo ka dapit nga nagpromise ang Dios kanimo, I pray nga mausab imong una-una karong buntaga. I pray nga imong commitment, imong devotion manaa sa Dios. Nga matangtang imong kaugalingong ambisyon sa imong kinabuhi nga dili ambisyon sa Dios para nimo. Nga matangtang ang dili kabubuton sa Ginoo nga ginabuhat nimo karon. Kahibalo dapig ang Diyos sa mga tao nga midapig usab kaniya. Ingon ana ang Diyos. Hallelujah. God provides all my need. God will never leave me nor abandon me. The power of God is in me. Samtang nagtindog gada igsoon, tulurag yun ang hinumdumi. Ayaw ka bala ka. Kay ang Diyos, nagtagad nimo. Wala pa kay trabaho. Ayaw ka bala ka. Continue nga magpaduol sa Diyos. Nakakaon pa mangga ka. Kay God will provide. Nahadlo ka? God will never leave you. God will never abandon you. Iyon ka nga huyang ka? Wala. Ang gahom sa Diyos na animo. Thank you, Lord. Amahan, salamat. Salamat sa imong mga saad kanamo para ninamo, para nako. Nga dili mi malimot ingon nga katawhan nimo. Nga wala lang ka namatay sa cross aron bayran among sala. Kundi sa amo ang kinabuhi karon. Nagpaabot sa imong pagbalik. Gusto nimo Ginoo, mahimo ming safe sa tanang nagapalibot namo. Nga mahimo ming gawas doon sa kabalaka, sa kahadlok. Kaimo naming gisangkapan Ginoo. Walay na kulang ka namo. Kung doon na may mga kaigsuunan karon nga napay mga kabalaka, mga kahadlok. Siguro naputos na sa kabalaka, naputos na sa kahadlok. Lord, I pray, ministeryohi ang matagusan. Ministeryohi mi, Lord. Pakita na mo unsa ang bili, ang value sa spiritual kaysa material. Matangtang Ginoo ang mga butang nga among ginaapas nga nakapalayo nimo, namo nimo. Di mauna ka sa among kinabuhi. Muhari ka sa among kinabuhi. Kaysa diyang ikaw ang dumala, wala gyud nakulang namo. God, you are more than enough. More than enough. More than enough. Thank you, Lord. Jehovah Jireh, my provider. You are more than enough for me. Jehovah Rapha, you're my healer. You're my healer. By your stripe I've been set free. Your stripes have been set free. Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, you are with me, Lord. You are with me to supply all my needs, to supply all my
than enough. You are more than enough. More than enough. More than enough. More than enough for me. More than enough. Jehovah Jireh, my provider. My provider. You are more than enough for me. You are more than enough. Say it to God this morning with all your heart. Jehovah Rapha, Jehovah Rapha, you're my healer. you're my healer. By your stripes I've been set free. By your stripes I've been set free. Jehovah Shammah, Jehovah Shammah, you are with me. God, you're with me to supply All my needs. all my needs. You are more than enough. 'Cause you are more Isulti na igsoon, ikanta. You are more than enough. more than enough. More than enough. More than enough for me. Now, it's your time to talk to God this morning. Istoryahe ang Diyos. Kung doon ay mga butang lahi mong na ministeryohan ka, siguro napuno na kas kahadlong kabalakay na sa Lord, pasaylo ako. Lord, I must remember 3 things tonight this morning. 3 things, Lord, will I remember. You are my provider. You are with me, Lord. And your power is with me. Your power, Lord. Salamat, Ginoo. Sige, thank you, Lord. Kung doon na nagbalatian sa imong panimalay, kirilis ang iling sa ngalan ni Jesus. Ang walay trabaho, ma-open opportunity sa trabaho sa ngalan ni Jesus. More business ma-open sa ngalan ni Jesus. Sukura babasanda, rabasanda, Lord God. Salamat, O Diyos. Salamat, O Diyos. We give you praise, we give you praise. Thank you for loving us so much, God. Salamat sa imong pagigugma ka na mo. Dili na mo masabtan, pero Ginoo among madawat. Madawat ang kamatuoran nga kami ang object. Kami ang tumong sa imong gugma. Magkakatuan po mi, Lord, nga ikaw ang tumong sa among pagigugma. Nga makaresponse po mi, Ginoo. Dalay kon kaswalay katapusan. Thank you for your word. Napabili ni sa mong kasing-kasing. God the provider. God is with us. And God's power is in us. We give you praise, God. In Jesus' name. Another clap offering to God this morning. Thank you, Lord. Paglingkod mo, Mike Son. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo nga atong nadunggan karon. And this moment, dili nato ni palabyon ang dako kayong opportunity para sa ato ang mga bisita nga nabot ning kabuntagon. Katong kaganina nga gipatindog nato ato ang bisita, pwede ba mo balik mo og tindog, palihog og tindog dinhi Lupita kung diha ka nagalingkod. Wow, diri. Doon na mata din ha. Salamat kayo mga gentlemen, to mga bisita, doon ba tayo babae po? O ingon man sa tuang online, kung doon na mo, first time ninyo nga nakahimo pag-join sa tuang online service, muhimo po mo join ni ini nga kanang pagdawat diha sa Ginoo. Alang sa tuang mga bisita nga nagtindog, daghan kayong salamat sa pag-anhi, no? What a privilege. I believe nga this is not an accident nga naabot mo nining dapita tungod kay mao ni ang gitakda sa Ginoo, and this is your day nga kamo makahimo mo pagkadungog sa pulong sa Ginoo sa maayong balita sa imuhang kinabuhi. Tungod kay daghan kayong balita bisan pa man sa social media atong makit-an,
Mao man ginay trend karon inig open nato, daghan na din kayong balita. But this is an important news for you nga nagdala ni siya og kaluwasan. Ang Ginoo nahigugma kaayo pag-ayo sa ato ang tanan, sa imuha atong mga bisita sa inyo ha. No, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. When we say everlasting life, no, ang kadagaya sa Ginoo, iyahan ang gihatag dinhi nganhi kanato. Og sa hinungdan nga sa saktong panahon sa iyang pagbalik, dili ta mabilin igsoon, dili ka mabilin. No, apan ang sala nahimong babag nga dili ta makakonektar diha sa Ginoo. Mo na nga karong kabuntagon sa dihang nakadungog mo, sir, sa pulong sa Ginoo, naghatag ni og kanang katin-awon sa inyong kasing-kasing sa inyong nahuna. Nga duna day Ginoo nga nagatiman sa inyo ha. Duna day Ginoo nga nahigugma sa atoa sa inyo ha. No? Ug dunay pamaagi aron kita makakonektar diha sa Ginoo. Mao kini ang pagdawat ni Ginoong Hesus ingon nga personal nga manuluwas sa imuhang kinabuhi. No? Andam ba mo nga modawat ni Hesus? Ug akong kanang natoy buhaton, let us offer ourselves diha sa Ginoo at himo ko giya diha sa mga pagampo, bisan pa man sa tong online nga naka-join karon, mahimo ko sa mga pagampo, and then just repeat this prayer as if this is your prayer, personal prayer para sa imuhang kaugalingon. Samtang ang tanan mo duko sa ulo og ato pang mga bisita, no, ipiyong ang inyong mata, itaas imuhang tuo nga kamot. Ayaw kaulaw, taas lang imong tuo nga kamot ug sabat niini nga pagampo. Okay? Taas lang imong kamot, ayaw kaulaw igsoon, salamat. Okay? No? Ug ingna sa imong kinatibuk-an nga kasing-kasing. Ginoong Hesus, ayaw kaulaw igsoon, isugid ni Ginoong Hesus, ako mituo nga ikaw namatay ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw aron bayran ang tanan nakong mga sala. Pasaylo ako sa tanang sala nga akong nahimo kanimo. Ug garon dawaton ka nako ingon nga akong Ginoo ug manluluwas. Salamat sa pasaylo sa tanan nakong mga sala. Isulat ako ngalan sa basahon sa kinabuhi. Amen. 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 If you pray that prayer, ingon ang pulong sa Ginoo na nahimo kang anak sa Dios. That's the word of God, dili na ako Ug karon, no, alang sa to mga kaigsunan nga nasa lingkuranan, let us pray for them. Pwede na atong i-reach out atong mga kamot ug asa man sila. Let us pray. Samtang magapadayon mo mga bisita sa pagpiyong sa inyong mga mata. We will pray for you. Father God, in the name of Jesus, we thank you, Lord, sa kaluwasan nga ilang nadawat karon. Salamat Ginoo nga nahimo ilang kinabuhi Ginoo dunay kasigaruduan diha kanimo. Salamat o God nga Lord nakabaton sila Ginoo ug kinabuhing walay katapusan Ginoo. Salamat Lord sa pribilehiyo. Salamat Ginoo sa tanan nimong gibuhat dito sa cross. Dalaygon nimong ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Mga padayon sa tapagtindog mga igsoon nga na among mga bisita, no, dunay tulo ka butang akong ibilin sa inyo ha. No, basaha inyohang Bible, no. Kung wala mo i-Bible, natay mga stores nga namaligya og Bible or nabaka mo kaila o inyohang nag-invite sa inyo ha. No, pwede mo maka-avail og Bible o makahangi og Bible para makabasa ta. Na diha ang more nga pag-ila diha sa Ginoo, no? Maligon pa gyud natong relasyon diha niya. Tapos doon na tayo ginagmay nga panagtigom sa isa ka simana kasa gitawag og cell group. Join. I encourage you to join. Aron mahimo pag kang madasig. Doon na kay prayer request, pwede kay na no matagaan ang tupag atiman ato ang espirituhanon nga kinabuhi. And then last is
you're welcome. Open kay wide ato ang door for you nga mubalik, no? No balik-balik igsoon. I know nga kadaghan pag yung mga buta nga ato ang madunggan, no? Diha sa pulong sa Ginoo. Balik karong Sunday, pwede ka makadala og mga friends or family, loved ones nimo dinhing dapita. Free kaayo ato ang dapit. Amen. Daghan kayong salamat sa inyong pagani, pwede na mo makalingkod. Tapos lang pagpakan igsoon. Amen. O karon today is March 2. Salamat sa Ginoo, no? This is the first Sunday of the month. Atong pagpakan ng Ginoo sa tibuok bulan sa April na humana. O karon sulod nata sa March man nasayop ko, sorry. May 2, no? And kada Sunday ato ang i-celebrar o atong gihinumduman ang maong Holy Communion. No, pag-celebrar nato, and even sa to ang online mga nimbahay pod, I hope nga nakahimo pod mo pag-andam sa maong atong pagabuhaton karon, no? Ang paghinumdom sa gibuhat sa Ginoo sa didto sa cross, importante ang paghinumdom, no? Pinaagi sa pag-ambit, pag-celebrate through taking sa communion as a fellowship, no, ni Jesus Christ sa panahon niya nga napadiri sa kalibutan natong tayma. Kauban niya ang iyahang mga disipulo before siya ning adto didto or ning sacrifice dito sa cross. Iyang nakauban iyang mga disipulo og ila kining ginabuhat. Kita pod ingon mga disciple ni Jesus Christ. Are we disciple of Jesus Christ? Amen. No? Nga mohimo po ta paghinumdom. Sa paglukat ni Jesus kanato, no, we celebrate the sacrament of communion. Dili kini usa ka masulubon nga pagsimba o kanang not a sad expression of worship, but usa kini ka seryoso nga paghinumdom. Diha sa Luke 22 says, "Do this in remembrance of me." Daghan kaayong mga paghinumdom nga atong na-experience, right? Pero kani nga paghinumdom sa pagkamatay ni Jesus Christ, nagdala sa gihapon og kanang benepisyo nga atong maangkon. Daghan kay mga paghinumdom pero humana ang tanan. Pero ang paghinumdom, ang pagduol diha ni Kristo, ang pag-ila, pag-recognize that Jesus Christ died on the cross, still hantod karon og wala na putol, nahimong ang mga tao nga mintuo og midawat ni Jesus nakabaton og kaluwasan. Og ingon ana pagkamaayo sa Ginoo, no, sa dihang ato siyang not just paghinumdom but pagduol diha kaniya. Well, this is not a ritual nga tong buhaton every first Sunday of the month, but usa ni ka kanang kahinungdanon kaayo nga atong pagabuhaton aron makaambit ta sa dakong gugma sa Ginoo nga mapadayunon. Dakong gugma sa iya nga kana bitaw iyang gihatag kada adlaw sa kinabuhi, sa iyang grasya, sa iyang kaluoy. No, ang iyang pagdupa dito sa cross, it is just like, iyang pagdupa is just like taas kayo ang iyahang arms for us to embrace. Every day, no, dili malikayan so nahuna sa buhat o sa pulong, masayop ta, makasala ta. But when we come dito sa cross, ang kaluwasan, ang kapasayloanan mahitabo nganha kanimo, nganha kanako natong tanan. Dili sayon nga gibuhat ni Jesus dito sa cross. Nagula kini sa iyang dugo og kasakitan ngan sa tanan nga mga sala sa mga tawo. Apan nahimong gisugot ni Jesus ang gimando sa iyang amahan aron kita makabaton ta og kaluwasan sa mapadayunon. Wow, claim your portion igsoon. Nahimo tang gawas nun sa sala. Sa dihang nihimo ta kaganina, no, sa pag-reflect sa tong kaugalingon. I believe so nga ang kapasayloanan nahitabo na.
John 6:54-56, that his body is food and his blood a drink. Whoever ate his body and drank his blood abides in him, and he will do so with us too. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up at the last day, for my flesh is food indeed, and my blood is drink indeed. He who eats my flesh and drinks my blood abides in me, and I in him. So by receiving the spiritual flesh and blood, si Kristo Jesus nagpuyo nato sa atong kinabuhi. Maingon usab kita nga nagpuyo diha kang Kristo. Samtang kanang the scripture teaches us that through this Holy Communion, we also connect with Jesus Christ not only in the memory of His death, but in the spiritual life nga ato ang mahimong ma-enjoy. Salamat sa Ginoo, kung wala pa si Jesus Christ nga nagpakamatay dito sa cross, wala untay kaluwasan. Kung wala pa si Jesus Christ nga nag-sacrifice dito sa cross, wala unta ta diring dapita. Ang kaluwasan na hitabo, ang paglukat ug ang kaluwasan is in the blood of Jesus Christ. Amen. Samtang manguha ta sa ato ang communion, doon na tayo Oh, for love, Father gave. For only love can make a way. Oh, for love, the heavens cry. For love was crucified. Oh, how many times have I broken your heart? Still you forgive. 1 Corinthians 11:23-31. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibodhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan og miingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo. Buhata kini aron paghinumdom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa og miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo gikan niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hantod sa pagbalik niya. Atong itaas atong bread and cup. Lord Jesus, salamat kaayo. Pinaagi sa imong labod kami nga nangaayo. By your stripe, Ginoo, we are healed completely, totally, sa kinatibukan gayod sa tanang area sa among lawas. Salamat kaayo, Ginoo, sa pagbayad dito sa cross sa tanan namong mga sala. Salamat, Lord, gitagaan minimo ug madagayaong kinabuhi. Ginoong Jesus, salamat kayo mauni ang bag-ong dugo sa kasabutan nga diin ang among mga sala, tanan namong mga sala sa kagahapon karon ug maabot imong gilukat. Imong gipasaylo tanan pinaagi sa dugo nimo Jesus. Pinaagi sa imuhang dugo kami nahugasan. Jesus, kami naluwas sa tanang buhat sa kaaway. Sa among kinabuhi, salamat sa imong pag-ula dito sa cross. Sa ngalan ni Jesus, atong ambitan igsoon. Amen. Thank you, Lord. Paliw kong pusa sa inyong kuan igsoon. Kaya nibutang sa inyong kuan para maka-lift up ta sa atong kamot. Inigawas ninyo na anyay mga kuan.
Kaya ito ibayaw at mga kamot, and let's thank the Lord. Nahuman ang bulan sa Abril, ang atong Diyos, wala mo pakyas na to. Thank you kaayo mahan. Thank you Lord, among kamot, among gibayaw Lord. Asagikan among tabang gikan nimo. Ang among gidedicate usab Lord ang bulan sa Mayo. Mapadayon nun Ginoo nga amo kang giila nga ikaw magtatagbo sa among pagkinahanglan. Nga karong bulan sa Mayo Lord, onward, you will never leave us nor abandon us. Nga Ginoo imong gahom mamanifest among kinabuhi. Di lang sa among personal kundi sa among palibot Ginoo. Bisag asa mi Lord imong gahom madayag Ginoo. Salamat akong gideklarar Ginoo padayon Ginoong Dios. Padayonon nimong grasya, padayonon nimong kaluoy, padayon nimong gugma. Magatabon sa matag usa ka namo amahan. Thank you for your word this morning. Thank you for your presence, oh God. Salamat sa imong katawan nga niya Ginoo. Ipanalanginan mi nimo Lord. Saying na igsoon, I am blessed. I am prosperous. Mauna kami Ginoo imo makanakan. Manguliming malipayon Lord. Manguliming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Receive it, Exxon. Hallelujah. Thank you, Lord. Balik taglingkod, Exxon. Thank you. Ayaw kalimot. Pwede tam katapos.